Ikaw? Ano ni balay na mo sa una diri lang? Diha may gapuyo sa una. Siguro tara, wala na yung computer. Napagay kong CR nga kalibangan ko sa. Tanawa, tanawa. Asa ra na? Mo dyan. Kanang frozen? Puro san. Kay klubinhan na yung balay ron sa. Malamang. Ginagawa mo. Nabuhi pa ganin mo sumipon sa una. Dire ni mag malangilangan. Mura lagi nag-CR lang. Ay, may CR, swimming pool ni sa una pero nahurot nahurot nagtubig kay. Ni awas mang anggat dam. Una nito sa ni karon, bulingot na kayo. Dugay-dugay na mo kung wala pong kabalik dira. Silingan ba ming suwang sa una? Suwang, isa man na. Ito bang gwapo kayo nga? Tagay, amo ah, nanagero sila gawas ko puyo. Ah, asa man ran? Tayo lang balay na dito unahan. Kau na lagi, na kung libangon. Tak kay Isa man ang gadali ka. Dili kay masuray lagi unta ko kay wala ko'y amigo man. Nope. Niya ikaw na kay amigo. Na, naman tao sa itong hambog kay ibog sa mga balay sa una ba. Nagahambog kayo. Nabugoy pakita nung bra. Unsa man? Nakanabalay pa na mo sa una. Kana. Dili di ko kay mata di po ka kita to kana mulay balay naman. Di ako gapuyo sa una. Asa Sabi nimo kanang kahoy? Kaysa nga nung niabot magagbalay nga wa mo ko kailan nimo. Matay, wala ka kailan ka? Ako si Suwang. Oh, wala ka kailan ka? Oh, nantawa, ano makaila ka? Lah, ikaw din aswang. In friends, nagwapo siya. Oh my God, see you what do you know me? Itaw, si Pre kay ikaw may gani kabalo ka. Oh, you know you because you are a kababata in me. I know you. It's a prick. That's very handsome and beautiful. Si Pre Kik lagi ko. Matay ka kasabot. I know, right? Yes, you are a prick now. Bulusa kaayo. Si Pre Kik lagi ko. Kapila man ako balik-balikon nga si Pre Kik lagi. Okay, you know you. You are a prick. Bitaw, lahi kay ako. Kay mo palit bitaw kong sudan. You are stay in, now, ha? Palong di kang bisa. Sige, stay out tulod ra. Lusa sa tanan. Asa ko to break ron. Tingnan ko mga pag-una ra dito kay mangihi pagka. Hey! Yan ko. What's your problem? You're sitting down in the tubo. Inay wala ko kasabot. You know me? Oh, Who's your paabot in there? matay kabalom di kami bisa kaya kita kang break. Oh no, what's prick? What? Mana po na yang wat wat wat. Mangutana ra tang kita ba kang break? Wat wat. Ah, si Prikik. Bitaw. To ato aga una. Nagsugat mo ganiha. Gipi STN gitu na ko. I'm to STN sa I'm talk to STN STN STN. Unsa natuok na po nang ininan? Wala ko kasabot na nang istorya unsa natuok si ininan? You took that in the sitting air. Pero Brad, gipalingko do bitaw na ko ata. Ato ka basig ganahan ka makakita. Yan pa ako kinsa de ka? Ko kailan nimo? Ay, you know me. Sa gume. Ah, I'm Suwang. Ikaw din nasuwang. I'm very pretty boy. Wala jud ko. Nasuotan ko kita ng gawang. Agbanawabiya po. You know me, I'm galing for California. Bitaw, kabalo ko nga di ka Espiritu pero dili ka mag-English English kay wa ko kabalo anang imong gipang yaw-yaw diha. You put into the air in the free kick. Go, let's go. Nga na adton asa di ka ping? I'm your buying the Imo nga nang English English be payang bayan. Betaw, Ano na ra man na. betaw blood mo palit sa kung kuan kay gutom ka. You exit now. Exit now. Exit exit now nimo. Unsa ko nang exit now? Exit meaning the text of the calling. Ah, kanang si Bintuten kulan. Okay, you know right? Ah, adto sa na. That's all. Thank you. Bye bye, God bless. Gapuha man day suwang ra. Mas ari ko siya nabot gikas. Kalit. Gusto mo suwang nga. STN. Asa ka spray kick ron STN niya. Kaya suwang eh. Ano naman to siya nga STO ta dira nya napoy reject. Gipuon na ta. Sabi ko ano ron nga. Wala na puntaan. Free kick! Free kick! Free kick! Oy, mano man? Ngano man. Giingnan nga pag una dito kay ni pagka wala ka balik gani dito aron maingon ka nga nana ko dai nana ka dira. Saan ko pag balik mo nga gipa STN ko ni suwang. Si istorya yan. Ano kita na dai mong suwang? Gilas kito siya, eh. Abi gikag Afrika kuno siya. Nope. English English ng buang. Bigla sa kita. Kung sa Afrika nga gikan to sa California, tas hindi ko kilala. Tagalog mo siya, takdan ng suwang. Wala pa kaya nakadto ka Afrika. Samot lang makadto ka Afrika. Nya, magsige tag istorya ane. Wala dre gipaabot ang suwang. Ba no, maritis kaya. Ginagawa mo. Yes, gidaman ka, gidaman ka. Gidam ko ka, gidam ko ka. Gidam ko ka buang. Ginagawa mo. Gidam ko ka sa. Ito ba'y panaginip? Tanawa. Lukop na kagyaw-yaw diya. Saan meron na? Barog ka na. Bitaw gidam go bitaw kong suwang. Nay, nagkumusta rin siya sa California ron. Surprise, motherfucker. Gidam ko ka, huy! Gidam ko ka! Gidam ko ka! Ano ka? Ginagawa mo! Kuya, di ko ba ang dam ka? Hindutan da ta. Dam ko naman di tanan. Magsugat di anong free kick og dili. Ni ako. Inisiro bi ako atong ano karon di naman ko. English. Dam ko di siya nga ay. Mayuhan to ko mo English ato. Kumusta ba yung mga tawhana na ano kita nila? Hindutan to dam ko na ako ay. Nakaadto ko California, abi ko tinuod na. Ya, nakita ba na uli ko, nakita ba ming reject ng free kick. Pero dam ko na tayo sa nga. Di mo tayo tinuod to. Matay bakak lang itong mga English English na ko. Ulit lang ta, kay. Suwang, di naman tong balik rin niya. Basig, dam ko ra pud ang tanan. Kaya wala po tayo kadungdong, natutulog na noon tadara. Ta? Nabulusa kaayo. Free kick lagi ko. Kapila man ako balik-balikon nga si free kick. Oh, you know you because you are a kababata in me. Ay, what's up, mga ka-Epic TV? Shoutout day ko ni Pretty Boy Ganda Lalaki from Katbalogan, Samar. Shoutout. Og shoutout po ko ni Persal Family from Sambuan, Cebu. Ug shoutout po tayo ko ni Jolipie Omanda from Sitio Malabuyok. Salamat. Og shoutout pre ko ni Edisian Anggana nga nasa Cebu. Shoutout rin kong Gisame Perol, taga Bonsura. Og shoutout po ko ni Bubo ako tayo'y Bubo. Shoutout. Shoutout po ko ni Maria Isabela Vergara nga naa sa Gimaras. Shoutout, ma'am. God bless. Salamat.